Kadaugan Run Challenge nga gisalmutan sa mga nagkadiang grupo sa mga marathon runners sa tibuok probinsya sa Zamboanga del Norte ang nagbukas sa simanang aktibidad sa Kasa-Kaza 2022. Gawa sa Kadaugan Run, gisugdan sab ang beach volleyball tournament nga gidula sa Kabaybayunan sa Sunset Boulevard sa Dapitan City. Di sa mawala ang display sa mga nagkadiang produkto sa probinsya, ingon man mga klase-klaseng pagkaon sa Agro Trade Fair. Tanang negosyante imbitado sa pag-display sa ilang mga baligya sulod sa Zamboanga del Norte Sports Complex Oval. Busa ang negosyanteng si Janet Topia na inganyo sa unang higayon nga magbaligya og mga soft drinks, tubig, ingon man mga noodles, candies ug uban pang mga klase sa pagkaon sa mga buot musuroy sulod sa Oval. Nalipay siya kay bisan gamay aduna siya'y kita, labi nga libre rasab ang iyang pwesto. Enjoy ra po din, at least na ara po mi na income sa kada anhin namo diri. Nara po na natabang sa among naning magkuan negosyo, okay ra man po sa amo ang side. Di wa man po ingon nga bayad ang amo ang area. Pero kung nalipay ang mga negosyante nga sama ni Janet, mas nalipay ang tribong Subanen sa Zamboanga del Norte sa naangkon nga kadaugan ni Governor Halusos. Kay para kanila, kadaugan sab ang naangkon sa ilang tribo, labi nga gihatagan ni Governor Halusos og importansya ang ilang mga tinuhuan ug kultura. Tungod sa talagsaong higayon, kani-kani mo ang lugar, wala misuka na ni. So nalipay mi. Lipay kami sa tungod ni sa inahan ni nanay niya. Sa pagdagan ko ni ma'am ni gobernador, nabati na namo ang iyang panulti. Ang gusto niya ang Subanen niya yung i-promote. Usas mga aktibidad sa Kasa-Kaza 2022 ang pagpahigayon sa buklog sa tribong Subanen isip pag-ila kanila nga mga naunang tribo nga nagpuyo sa probinsya sa Zamboanga del Norte nga napasagdahan ug nakalimtan sulod sa pipila ka mga katuigan. Gilingaw sab ang mga katawhan sa Reggae Night, ingon man sa gihimong fireworks display. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.